Sa isalanan ninyo. Sugol ka? Sugol ka? Sa tura rin patinit at sa Kristong Dio mio sa tatura sumra sa mga tawo, dili tawo ka, dili tawo ka, dili. Tawo ka, dili? Giunsa man nimo? Giunsa nimo? Ay pagmata, Gilbert. Ayaw pagmata, Gilbert. Sige, luwa lang. Sige. Giunsa man nimo? Oh. Giunsa ni kasala ni sa inyo? Nakasala ni sa inyo? Pag Isa ka. Tawag ka. Ayaw na pagmata. Kuya, natuwig. Ayaw pagmata ha. Ayaw na pagmata. Gilbert! Ayaw pagmata. Paminaw, ayaw lang pagmata. Kalma lang. Kay murag damgo lang ng sakit. Sugol ka? Sa mga katawa dili. Tukani ko! Sa ano yung patinit ka pero sa Ayaw ko pahilaki kay di ko maluoy basta demonyo. Saman ka? Kailangan ka chance. Tao ka, dili. Tao ka, dili. Tao ka, dili. Ha? Unsay salani ni? Unsay salani? Sugol ka? Suto, ariputi, oh, pero tas salba. Sluton ko lang. Sige. Ha? Kinsa ka? Kinsa ko? Kinsa ko? Kinsa ko? Ha? Tatarong ko rin libo. Kinsa ka? Unsay sala ni sa imo? Unsay sala? Ha? Unsay sala? Unsay sala? Sator, ari patinit ang pelarutas. Ano na damri ang sag na tagasak des Kristum Deum in Deum meum. Sultutura ang panggula ang sunrabit. Say sala ni. Tagdakom ta ka. Ha? Ha? Unsay sala? Oh, sige. Sugol ka? Mosogol ka? Dili. Unsa may sala ni? Unsay sala ni? Unsay sala? Nanay nyo man nagipalisod-lisoran. Nagkadiin-diin na nagpa-doktor. Unsay sala? Unsay sala? Ay kadlok. Unsa may sala ni? Wala? Kaya, giunsa man ninyo? Giunsa man ninyo? Giunsa ni? Giunsa ni ninyo? Sa mga babae, lalaki, di ka mutugan? Eh, sulod ta ka diri. Di ka mutugan? Di ka mutugan? Oh. Sa mga babae, lalaki. Babae, lalaki. Babae, lalaki. Ha? Unsa ka man? Babae, lalaki. Babae, lalaki. Digid ka? Mauwaw ka? Usluton ko na imong lawas. Sige. Sama ka, lalaki, babae? Ha? Lalaki? Unsa man ngalan nimo? Tugani ko. Tugani ka. Tugani ko. Oh. Tuganan ka ha? Unsay ngalan nimo? Nangutana ko. Unsay ngalan nimo? Unsay ngalan? Hmm? Unsay ngalan? Unsay ngalan? Sato, Aripo, Tini, Opera, Rutas, Salvapi. Unsay ngalan nimo? Ha? Unsay ngalan nimo? Ha? Unsay ngalan nimo? Unsay ngalan? Ha? Di ka makabuhi na ako ron. Ha? Unsay ngalan nimo? Unsay ngalan? Ngalan nimo! Hmm? Sugol ka? Gusto mo mamatay na? Ha? Gusto mo mamatay? Ha? Sige. Gusto mo mamatay? Oh, Satur Riputinit Opera Ruta Salvami. Satur Riputinit Opera Ruta Salvami. Oh. Gusto mo mamatay? Ha? Dili. Unsa may ngalan nimo? Ha? Oh. Gusto mo gyud og isang ayo, tuo. Kani, dira. Dira ang ospital. Adi lang mulusot ni. Di ka gyud ha? Di ka gyud matugan ha? Sige. Oh, sige. Gusto mo gyud. Isulod ta ka diri ha? Isulod ta ka diya. Okay. Kinsay ngalan nimo last na ni? Kinsay ngalan nimo? Ha? Andok? Andok ano? Ha? Andok. Kinsa? Kinsa ka? Andok. Andok! Taga-asa man ka? Taga-asa ka? Taga-asa ka? Oh! Kinsa ka? Andok. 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 Unsa tarong nga, tarong ang sulti tarong nga. Andok. Andok! Unsa man ka, ngano nasugo man ka ani niya? Ngano man? Unsay sala ni? Unsay sala? Unsay sala? Ay, soya. Soya ka. Ngano na soya man ka? Pila bayan na ni? Pila bayan na ni? Mamamarang tubag. Sulod mamamarang. Sulod mamamarang. Sulod. Sulod mamamarang. Tagaasa ka mamamarang. Tagaasa ka. Tagaasa ka. Tagaasa ka. Tagaasa ka. Tagaasa ka mamamarang. Tagaasa ka. Ay, Lanao. Ha? Tagalanao. Danao, Lanao. Danao, Lanao. Lanao. O sabay sala ni mo, ani. Kinsa man kang ngalan sa mamamarang? Kinsa ngalan sa mamamarang? Sulod. Kaya nimo ko? Kaya ko nimo? Oh, sulod taga sa may hukom nimo. Patyon taga? Ha? Ngano di man taga patyon be? Ha? O sa may rason nga di taga patyon? Na unsa man tagay kog rason? Sa to naripotini. Ruta salva mi. Unsa may rason nga di taga patyon ron? Ha? Ha? Ay. Okay. Oh. Pila may bayaran eh? Mamamarang. Pila bayad sa imo? Pila bayad? Pila bayad? Pila bayad? Ha? Pila bayad? Ayaw yun. Pila bayad? Pila bayad? Tugani ko. Risko ko di mong kinabuhi. Oh. Ayaw iduot. Ayaw iduot. Ipatong sa ipatong na. Ano na. Pila bayad ani? Ha? Pila bayad? Wala. Pilay bayad? Wala. Wala. Ingon sa man diay nimo nagpabarang sa imo? Ingon sa man nimo? Sa ngalan ni Aldo, Andok. Andok! Ha? Pilay, ngano nasuya ka man ani? Kauban nimo sa trabaho ni? Dok! Andok! Tubag kay... Tubag ako. Tatarong ta ka. Pilay bayad ani? Wala. Ngano nasuko ka man ani nasuya? Unsay nasuyaan nimo ani? Unsay nasuyaan nimo? Gahi ka ha? Unsay nasuyaan nimo? Hmm? Unsay nasuyaan nimo? Isulod ta ka? Atyon ta ka? Ha? Mala. Saan? Mangayo kag pasaylo dili? Mangayo mo pasaylo dili? Mangayo ba mo pasaylo sa Diyos sa man dili? Itiwasan ta mo. Ha? Sa tura rin putinit o pilaruta sa dunadam real sagnatan sa Diyos Kristo Diom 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 sa litutura dam tanggula son rabi. Ha? Tangtangan na tanan nimong gikuha. Butang diha. Tangtangan na tanan. Way mabilin. Tangtangan na. Gamitan ang gamot. Tangtanga, tarunga. Kuha na, ibta tanan, ibta. Ibta. Ibta tanan. Okay, sige. Aman, binabalik ko sa kagatos ka bisis ang nasakit na gyatong sa Diablo. Kani ang gipangayo, pinagisembog to nga nagkasis. Among manunubos, sa to, ariputinit o pinarutas salba. Sa to, ariputinit o pinarutas salba. Sa to, ariputinit o pinarutas salba. Ang na tanan, na. Way mabilin! Way mabilin! Way mabilin! Way mabilin ha, mapasaylo ta ka kayapit ng maladlaw ha. Ha? Tangtanga tanan way mabilin. Way mabilin kana. Dagam pa na diha sa man ang tunok. O sa imong gigamit? Tunok sa isda, tunok sa kahoy. Sulti ko. Sa ngalan nimo mamamarang. Sulti ko. Sulti ko. O sa gigamit nimo? Ha? O sa gigamit nimo? Tunok sa isda, tunok sa kahoy. Ah. Usay gigamit nimo ano? Ala. Usay gigamit nimo? Yeah. Oh. Eh, isda. Isda. Sa isda ni? Isda ni no? Luwa. Paano tanan? Paano tanan? Yeah. Salbahis ka ha? Sige. Bijoy, bijoy. Patyon mo gyud ni. Ha? Patyon ni mo ni? Usama ka, pila na may patay? Pila na may patay? Ha? Pila na may patay? Pila na? Pila na may patay? Ha? Sige. Kuha ka ng tanan, way mabilin. Way mabilin. Way mabilin. Mga master gyud mo no. Sa kademonyohan. Ha? Ha? Mga master mo? Di mo madlog sa Diyos Amahan? Ha? Inyo iprinda inyong galag sa taas? Saan? Ha? Ha? Sakto na? Ha? Kunya, mo na nagitangtang-tanan. Ha? Musab ka pa? Musab ka pa? Usab ka pa? Di na? Hala. Sunod. Amahan? Amahan. Pasaylo ako. Pasaylo ako. Dili na ako musulod aning lawasa. Dili na ako musulod aning lawasa. Kani akong gipangayo. Kani akong gipangayo. Naagi sa imong bugtong anak si Jesus. Naagi sa imong bugtong anak si Jesus. Among manunubos. Promise siya na Satanas. Promise na Satanas! Huh? Promise na! Ha? Ha? Sa ngalan nimo barangka. Kasi ngalan nimo. No! Nya kailan ka nako? Wala. Oh. Karon makailan ka na. Oh, subayin niya. Kaysa sunod na to encounter, wa na. Patyon talaga ka, wala na pasaylo ha. Di man ina. Karon pasaylo ta ka tungod sa mahal na adlaw ha. Ha? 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 Kaneo? Kabalo ka ni? Espada na ni Saint Michael! Ha? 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 Satur, Aripo, Tinit, Opera, Ruta, Salvame. Oh, kita ka? Oh. No. Hait no. Ayaw mo pangaran, ayaw mo panghilabot. Ha? Ha? Ayaw mo panghilabot. Ha? Itangtanan na mo, napay nabilin. Hotda na, hotda. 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 Hotda tanan. Hotda. Hotda, way mabilin. Oh, way mabilin lagi. Oh, kana na sa ulo. Kanang igbutang nimo sa ulo. Kana. Tantangan na tanan, kadi na siya pagkatulog. Ha? Tantanga! Oh. Way mabilin, napa, napa, napa. Hotda, hotda, hotda. Hotda. Kanya. Oh. Lami no. Lami. Satur! Riputin ito pinarutas. Adunadam reop sa uglatad asak. Ris Christum Deum in Deum meum. Salututura dam tanggulaw sun rabit. Kita kagahom sa Diyos sa mano. Ha? Kita mo? Ha? Usban pa ninyo ni? Ha? Pila man mo kabuok dire? Isa ka lang. Ha? Lamig di ay no? Charlie? Gunitin eh, gunitin. Ay, pagmata ah! Gunitin! Sa Pilipino? Almasin. Richard, oh, Almasin Gilbert. Gilbert. Ah, gunitin na, Gilbert! Almasen! Oh, taas! Guniti ko, guniti. Makita ni mo! Kaysa nagano sa imo, nakita ni mo. Makakita ka ng murag patay sindi. Anino? Na? Hindi na to akong mata. Ayaw pik ayaw awa. Sator, Alipo, Tine, Opera, Ruda, Salvami. O gawas ka na? Ayaw gawas kay wala pa ko sa imo na tagbaw. Ha? Sakto na. Butahong daga. Saman? Butahong daga? Sakto na. Pero kanang magpasakit mo sa inyong kasingon. Ha? Ha? Magpasakit mo sa inyong kasingon og tira. Ma? Oh. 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 Ha? Usa gigamit nimo ani sa dagat? Ha? Dagat no? Ha? Wala kay magitaan, Gilbert. Wala ka ng patay sindi. Wala ganino. Gilbert! Oh, hampas, hampas. Ki, pas, ki. Dakpa, dakpa ng usa. Pag dakpa pug usa. Puguti ko lang isa, usay sala nimo. Panguta na. Ay na usay sala ko sa inyo. Usay sala. Ina. Ki. Sa isa nako. Sige, sukol. Ki. Sa isa. Oo, isa. Sakit na? Kuya, mausap ka pa. Ha? Di na. Timanin na. Kay man na ninyo. Pag ako maka-enkwentro balik nimo, isulod na nang prisyon niyo, way, kung ano na, di ka na magkagawas. Sabot ka? Ha? Sunod, Gilbert. Amaan, Man, salamat. salamat Sa pag-ayo nimo kanako. sa pag-ayok kanimo kanato. Sa sakit, Sa sakit, nga gihatag sa Diablo. Nagyatag sa Diablo. Kani akong gipasalamatan. Kini akong pasalamatan. Pinaagi sa imong bugtong nga nagkasiso. Pinaagi sa imong anak ni Jesus. Among manunubos. Amen. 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 Hoy, Gilbert! Gilbert, banda! Tubig, tubig, pain mo, pain mo. Di man to siya. Isog kayo eh.